Credo Pater mitam corpus spiritu Deus, Deus Deus micam corpus meum, materam tam crus metamicait. Sige ang kaugatan. Tan-a ang kapunuran. San san asas san asas san asas san asas san asas san asas. Asa man ang gibati imong sakit? Sakit gyud kaayo! Unsa ni? Pagkukas na lubi! Ikaw ang imong danggan! Unsa man ni? May uhipan nga migawas sa imong ilong! Ang mga kaliwat! Ah, nahigugma na ang mahal ug palangga kong anak. Mama Matilde! Tua pa sa kaliwat nga gikaligot-gutan ug gidumtan sa atong mga kaliwat. Mama Matilde! Usa ra ka dagom, mukirig siya. Antonio! No! Napagi ko! Mamamanda! Magbayad siya! Ang mga kaliwat! Nagpadayon gihapon. Ay, katapusan nga pagtupod. Gikan pa kaniadto hangtod karon ang kaligot-gutay sa inyong kaliwat ug among kaliwat. Kinsa may makaputol ini? Kinsay makatabang sa atong kahimtang? Ang mga kaliwat! Ang mga kaliwat! Lahi nga kinabuhi, lahi nga kalibutan. Usa ka lahing abilidad ug gahom sa kaalam nga iya sa dautan ug dulungtanan sa labawng gamhakan sa labing ubos nga dagang sa panulat ni Fermin Collantes Gomez. Sa direksyon ni John Gomez. Music and sound effects, Randy Padayaw Susun. Recording editor, Ariel Mancao. Mga tunob ug kasikas, Ricky Garing. Laing dalit na nato sa RMN Drama. Tusok-tusokon ko sa mga dagom ang kasing-kasing. Ipalanlan nako sa mga bakukang ug uhipan imong utok. Ang mga kaliwat! Nia ang paghulagway sa mga isina sa miaging yugto ning atong sugilnanon. Ibutang itong mga librito sa kalabira. Pag-ihot og bubo ang lana sa botilya. Tama na. Atong dagutan. Tukayo ang mga aso. Dali. Mga ay. Og nia ang katapusang sumpay ning atong sugilanon. Ang mga kaliwat! Ang ragaw kanaw sa mga babae, Tony. Luisa, tanawag duha ka kalabira. Kung maabot sa pinagi sa kayo, anha na mapikto ang tunglo. Tara! Asa, Tony? Naguna gyud lagi. Nag-una ko nimo. Ang nakalahi ug ang nakanindot sa sama natong duha nga gitugahan og sama ani. Bisan unsa kita kalakyo, apan sama ra nga nag-atubang tagdugol kaayo. Naibaw kitang duha nga dugay kitang maghuman. Kung kinsay mamatay natong duha, apan ripahunon pa kana kung kinsay makalahutay ug ang dili kalahutay. Mao nga, papilion ka nako. Dali, sakay. Gakos! Mao kini imong gusto. Wa ko magpili ani, dili ko bintahosa. Fair akong gusto sa engkwentro, Amanda. Fair. Mogamit ka sa bisan unsay imong gusto ug mausab ako. Mogamit ko sa bisan unsay akong gusto. Ente gusum. Obtene obtenum. Credo pater metam corpus spiritum omnicam. Nihil nihilam benedictus benedictionem! Gubot, Lorita! Gubot! Doon na ta! Manaog ta! Ang karaan kining samak. Oh, ang karaan minteryo. Mao kini pirming istorya ni Mama Amanda. Kung maabot ang panahon, ani sila magtigi sa mong inahan. Kaya na sa duha. Ningi o mapalibot. Nasalip ang kahayag sa buwan tungta. Kadagan sa mga buyog o mga bakukang. Ayaw gipagbuwag. Ayaw gipamuhin ako. Isang isang pimento mo. Tara. Tony. Inyong ko na to itong Dili kita mo'y tuyo nila. Ang atong mga inahan mo'y ilang tuyo. Kumusta ka, Amanda? Midaghan og midaghan ng imong mga dagkong uhipan nga mikaamang sa akong kalawasan, Matilde. Apan mo dailos lang sila tungod sa kadangog sa akong kalawasan. Ug ikaw, Matilde, kumusta na? Well, nanggawasan ang mga dagko mong bakukang sa akong baba. Sama ani. Crispy kaayo. Oh, unsa na'y nahitabo kag misaguntok sa kasakit. Nadutlan ka na. May nikikit sa akong mga kauturan. Bisag mo sulti kag kinaay galingon. Nabati gihapon nako nga nadutlan ka sa kasakit sa akong mga binuhi. Taman mo ka na. Nadutlan ka sa akong mga uhipan. Tara sila duha. Bisagit sa kasakit ang akong inahan. Mudaot ang akong inahan, Tony. Oh! Nagdungan sa pagatumba. Ginutlan ng duha sa ilang sang yawan nga buhat. Gusto ni. Nagkana mo tiling kamo. Ang duha ka kalabira. Tony, Oh, mibarog na sab silang duha. Gisiguro gyud ay nimo ang habol itom imong gikopo. Namarog na ba ang imong mga balhibo nga nakakita na kung nagkupo na sa habol itom? Ha, Matilde? Namatay na ko, Matilde. Apan tungod aning akong gikupo, mibalik ang akong kinabuhi. Mama Tetay! Mulutaw ka sa hangin, Amanda! O patuyok-tuyokon ko ikaw sa hangin, Mama Mitong! Wa ko matarog bisag gamay, Matilde. Dili na makadot ang imong mamamiktam nga rin ako. Tungod kay nakublan ako pinaagi ining habol nga itom. Mamatay ka na, Matilde. Mamatay ka na. Ikumot na ako sa yuta ang akong kamot. Paminawa ang kasakit sa imong kamatayon, Matilde. Kay kumuton sad ang imong gininawa. Wa malagi. Mama Amanda! Oh. Dor! Mama Matilde! Ang mahilabtanon, gilabtan nimo ang kalabira sa akong apuhan! Mama Amanda! Naamuna ang ka kalabira! Ako may nagkuha sa kalabira sa imong atar! Mama Matilde, pasaylo ako! Antonio! Una kang mamatay ni Matilde! Mamatay ka, Loretta! Mamatay ka, Antonio! Kitkita ang iyang kaunuran! Kanaw ang utok sa akong anak! Nagtabak na si Loretta! Unsa? Nabak sa anak na mo ni Tony! No! Antonio! Pasaylo ako! Mama Amanda! Pasaylo ako, Mama Matilde! Mikmukim ang akong kaunuran. Oh, murag ang akong utok. May mikisi-kisi nga hait kayo sa akong kasing-kasing. Ayaw! Ayaw, Loretta! Ayaw magdoon! Ayaw magdoon! Ayaw magtanaw, Loretta! Ayaw magtanaw! Dali! Dali! Ayaw magtanaw! Dali! Dali! Mama Matilde! Unsa man niya? Nagpuyo naman ang duha! Patay na sila kay budol ko niya! Doon lang yun ko! Kita ko niyo sa kay motor. Maong isakil sa nako akong motor sa ilong ug misunod ko ninyo nyot. Ngilngil ka tanawon oy. Oh, migimok-gimok gyapon nilang kalawasan oh. Abi na ko buhi pa sila. Ah, nyot. Tiguang nyot. Ang iya sa dautan, iya sa dautan. Ug ang iya sa kataro, iya sa kataro. Sa mga sa gitugahan o dautan, kamiton gayud sa pagdinautan. Apan ang nakaangkon sa katarong, gamiton gayud alang sa katarong. Antonio, Siya mo nagtudlo na ako. Ano ba subay ang kasalbaran ng tanan? Ingko sa iyo. Naunay sila sa ilang abilidad ug kalaki. Og tanawa kamong duha. Bisan gamay, dili gayud madutlan. Kay dili man kamo iya sa dautan. Salmo Kapitulo 7, versikulo 15. Siya mihimo og usa ka gahong ug mikawot niini ug nahug sa kanal nga iyang gihimo. Salmo Kapitulo 7, versikulo 16. Ang iyang kadaot mubalik ngadto sa iyang kaugalingong ulo ug ang mapintas nga pamaagi mukanaog nganha sa iyang kaugalingong alimpulo. Salmo 9, Kapitulo 16. Ang Ginoo nailhan pinaagi sa paghukom nga siya nagapahamtang. Ang dautan nabitik diha sa buhat sa kaugalingon niyang kamot. Tinaw kayong sabton nga ang mga dautan maunay sa ila nagyapong pagkadautan. Kung unsay anaa kanato, gamito nato kini sa katarong ug kabuutan. Dili sama aning inyong mga inahan. Ako, duda ko. Iya kini kanako. Apan wa nako gamita sa dinautan, apan sa minaayo og katarong. Mayong buntag. Salamat, Ing Usagyo. Way siya pa yan, Antonio. Panggaa og bahala si Lorita. Pagpuyok kamong malinawon og malipayon. Adios. Pasayloa kami ninyo, Mama Amanda. Pasaylo amin ninyo, Mama Matilde. Og dinhi, mga higala, natapos kining atong Ang Mga Kaliwat. Gihatagan og kinabuhi sa mga artista sa RMN Drama. Naghatag sa una og mahinungdanong mga papel nining atong sugilanon. Sa papel ni Antonio, Ray Bores. Sa papel ni Lorita, Jennifer Dato Minyosa. Sa papel ni Matilde, Priscilla Raganas. Ug sa papel ni Amanda, Cecil Cabrera. Dominic, John Gomez. Ug sa papel ni Lucrecio, Alan Goliath Nacorda. Inabagan nining mga musunod: Matit Kabudlan, Joel Bensi, Ricky Garing, Ariel Mancao, Ramtrax, Ingrid Vertodaso, ug Teresa Soria. Kining maong sugilanon gisuwat ni Fermin Colyantes Gomez sa direksyon ni John Gomez. Music and special effects. Narrator, kini inyong higala, Randy Padayaw Suson. Mga tunob ug kasikas, Ricky Garing. Recording editor, Ariel Mancao. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Og atangin ninyo, mga higala, ang bag-otang sugilanon nga pagkaswaton gihapon ni Fermin Colyantes Gomez sa direksyon ni John Gomez. Sugilanon nga nag-uluhan, Semper Fidelis. Nga gisabak sa Quran o Biblia. الله أكبر، الله أكبر. Pagbatay og dagang nga mga infidels, kutob sa imo nga mahimo, mahilangit ka dayon. Sugaton ka sa 70 ka mga birhen, ug nga makita mo ang Dios. Sa sinugdan, diha ang Pulong, ug ang Pulong uban sa Dios, ug ang Pulong Dios. Kini siya diha sa sinugdanan uban sa Dios. Dili. Budhi kung dili ang kasaligan, dili budhi apan ang kamatinud-anon, Rogelio. Dili ako traidor, Rinaldo. Lig-on lang ang akong tiil nga nagtindog sa akong baruganan. Kung dili pa ako kasaligan, sayon na unta ko ninyong hibawan. Pilosopiya ka na sa kanunay matinudanon! Sige! Abantayin ninyo! Sige na! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Semper Fideles. Sugilanon nga sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez sa direksyon ni June Gomez. Laing dalit kanato sa RMN Drama.